Sige, mag-prayer ka. Talagang naman sa ito, amin. Amin. Namahan naman ako sa mga langit na dahil din mong ngalan. Inubot ka na mo yung maging harian, matuman yung pagbuot din sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano na mo sa matang adlaw, yatag ka na mo karong adlaw, o pasaylo kami sa mga sala. Hindi nga pasaylo kami sa nakasala, ka na mo mo kami tugihan sa nulay. Inunuwaluwasa kami sa kadautan. Amin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, bulan manusap ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala. Karulog sa oras sa mong kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay na bro? Sige bro, maayong gabi sa itong mga suking naminaw. Okay na. So mag-open sa ko direct Facebook kadali ha, kaya ron tanaw na itong kisay nag-comment dire. Hala, ano man yung nag-log out man akong Facebook dire binuang. Sige. Okay, para di ta maglangay, magsugod ta, kung mo istorya ka, magsugod di mong oras, go ahead. Oy. Ano ka brother? Okay, ng gabi. Sige bro, time start na ko bro. Sa tanan no. Isa bro. Time start na ko. Go ahead. Okay, ang atong tema, akong pamatulaan nga simbahang Katoliko, ang iglesia nga gihisgutan ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 16:18 o dili Seventh-day Adventist o mga ubang protestanteng sikta. Now, ang nakasulat sa Mateo 16:18 mao ni. Og tungod niini gitawag ko ikaw nga Pedro, og linhi nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Mao ni ang nakasulat. Karon pangutana. Kinsa ning iglesia ha ang dimensyon ni Ginoong Hesus? Ang tubag simbahang Katoliko. Way na kayon kita niini. Tungod kay ang kaistorya ni Ginoong Hesus, Katolikong dako. Unang pangulo sa simbahang Katoliko. Busa, dili ta pwede mingon nga walay Katoliko o dili Katoliko ang dimensyon nga iglesia ni Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 16:18. Parehas na halimbawa kung nakita nato si Trump nga nakikistorya kang Marcos, siyempre atong ingon nga moingon jud ta nga ang kaistorya ni si Philip tungod kay si Marcos usa ka Pilipino ug unya pangulo pagyud sa Pilipinas. So mausab na ang nahitabo kang Pedro. Dili ta pwede mo ingon nga ang iglesia nga giingon ni Ginoong Hesus diha dili simbahang Katoliko tungod kay ang kaistorya ni Ginoong Hesus usa ka dakong Katoliko ug pangulo pagyud sa simbahang Katoliko. Karon pangutana, natukod na baling simbahan na ni kining iglesia nga gisgutan ni Ginoong Hesukristo dinhi? Karon sa man ni natukod sa panahon ba nga buhi pa nga tong Ginoo or sa panahon nga moabutay pa? Ang tubag, siyempre sa panahon nga buhi pa nga tong Ginoo. Mo bitaw mingon siya diha sa kung sa English pa mingon siya nga I will build my church. Meaning siya mismo ang mutukod. So kung mingon ta nga mutukuray pa, o dili na siya ang mutukod. Masukwahi na siya hanggingon nga I will build my church. Gani sa buhat 2:1-4 sa ataw nga mikonsad ang Espiritu Santo, klaro kayo din nga nahimugso na ang iglesia nga giingon ni Ginoong Hesukristo. Kaya nga naman, klaro kay diha ang giingon nga namunyag na sila og si Pedro misugod na og sangyaw. Ang pagbunyag og pagsangyaw mao nay pinakadakong function sa iglesia. Sama na siya sa eskwelahan nga pag ang eskwelahan mo dawat na gani og enrollee, anaa na gani enrollment ug anaa na pagklase, ang pasabot niya na ang kanang mga eskwela. So tungod
klaro mo kaya sa buhat pros ulo na anay pagpamunyad na nahitabo ug kudabagsangyaw but nga ang iglesia nga Hesus Kristo natukod na ni ang panahon tungod kay ang pagpamunyad ug pagsangyaw principal function usa ka magpamatod Timoteo 3:15 nag-ingon ni Ginoong Hesukristo diya sa Mateo 16:18 morning umansi ug kada ingon nining maong bersikulo ang ingon ni San Pablo nining maong bersikulo na ang iglesia mao ang sukaranan haligi og sukaranan sa kamatuoran wala siya diya niingon og ang iyang pagkaistorya dili future tense kundi present tense present nga iglesia na mao ang sukaranan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So klaro kayo na sa Mateo 16:18 simbahang Katoliko ang iglesia nga dimensyon ni Ginoong Hesukristo nga iyang pagkatukuron adtong anang panahona anang adlaw nga nakikistorya siya kang Pedro og dili mga SDA o dili mga protestanteng sekta tungod kay kung si Igway pa hinoon ang nag-ingon ang kaistorya ni Ginoong Hesukristo o makaingon ta nga SDA or kung ubang pang mga pastor ang kaistorya ni Ginoong Hesukristo o makaingon gyud ta nga ubang mga protestanteng sekta ang dimensyon nga iglesia diha sa Mateo 16:18 pero kay si Pedro man ang kaistorya ni Ginoong Hesukristo nan Katoliko ang simbahan nga ang iglesia nga dimensyon ni Ginoong Hesukristo dinha sa Mateo 16:18 ug dili ubang mga protestanteng sekta sa rason nga si Pedro usa ka pangulo sa simbahang Katoliko wala di ta pwede mo ingon nga wala Katolikong mabasa diha kasi Pedro Katolikong dako samtang ay pangalang Pedro diha sa Mateo 16:18 na ay Katoliko tungod kay si Pedro nagrepresentar sa Katoliko halimbawa nay world convention ang tanang mga nasod sa kalugar tapos ang mitambong dito si Marcos naa si Marcos ningon dayta nga walay Pilipinas niya ng mga convention siyempre mo yun dito nga na ay Pilipinas kaya nga naman na si Marcos na Pilipinas so mula yung tabo na sa Mateo 16:18 sa Mateo 18 ang kaistorya ni Ginoong Hesukristo usa ka Katoliko usa ka pangulo sa simbahang Katoliko so dili ta pwede mo ingon nga dili nga walay Katoliko ni nang mga bersikulo actions speaks louder more than the words no, meaning ang aksyon ni Ginoong Hesukristo o ni Pedro labaw pa na sa mga pulong nga nakasulat naman klaro kayo dinha na si Pedro usa ka simbahang Katoliko siya ang istorya ni Ginoong Hesukristo 2 minutes bro 2 minutes yung oras sa Belen wait ko na bro pumunta na si Brother Pindon iweb na ni mo 2 minutes taas mo man yung 2 minutes iweb na ni mo sige sige ako padayon ko ha ako mention line versik sige padayon 2 minutes bro go sige diri sa kuwan diri sa episode 1:23 ini pamatuod po din ako nga ang iglesia nga dimensyon ni Ginoong Hesukristo dinha sa Mateo 16:18 natukod na dinhi si San Pablo nagisgot og mga roles unsay roles sa mga membro sa iglesia sumatod pa ni San Pablo diya sa episode 1:23 nga ang uban himoong mga tutudlo ang uban magsasangyaw ang uban magbuhat og mga milagro ug uban pa so kini klaro kayo nga ang iglesia nga dimensyon ng Ginoong Hesukristo dinha sa episode diha sa Mateo 16:18 natukod na o mali nang moingon ta nga motukuray
Balik na sila. So tungod kay natukod naman panahon pa sa mga apostoles nan Katoliko ni siya kay nga naman usara man kay iglesia ang naglawig gikan sa 1st century hangtod sa 15th century Katolisismo ra. So wala but pasabot ana nga since kining maong iglesia nga dimensyon ni Ginoong Hesukristo dinha sa Mateo 16:18 natukod naman sa panahon pa sa mga apostoles nan Katoliko ni kay ang mga sikta nga dala og Kristo nga ngalan namutho naman sila 16th century na. So dili sila unang-una dili sila magpa-claim nga sila ning ang iglesia isbutan ni Ginoong Hesus tungod kay sa wala pa sila naglawig na ang iglesia 58 seconds na lang, bro. nagsangyaw na namunit na Bro, 58 seconds na lang. 16th century na. So namutho sila 16th century na. So, dili sila makaklaim nga sila ning iglesia ang dimensyon ni Ginoong Hesukristo. So okay na, bro. Salamat. Okay, so 30 segundos imo nang i-web. Oh, ito na, bro. Gamay na, bro. Sige. Okay, bro, Peter Pindon, yan ang i-web ang 30 segundos atong i-clear dire. Andam na kas pagbangutana, brother Peter. Yes, bro. Ikaw, Brad Jerry, andam na kas pagtubag sa pangutana ni Peter Pindon. Okay na, bro. Okay, sige. na. Katong imuhang presentation nga pulo ka minuto gisahon kang Peter Pindon karon og pangutana. Go ahead, bro. Go. Okay, unang pangutana, brother Tumala. Kining imuhang tema, pagatukuron. Ang Roman Catholic Church mao ang tinukod ni Kristo. Kanang tinukod ni Kristo, kanang pulong tinukod ni Kristo. Sa imuhang pagsabot ana, unsa man na, past tense o future tense? Ang pagkatukoron, future tense. Ang tinukod, past tense. Past tense. Kay past tense man di ay kining imuhang teksto nga imuhang gibasa, unsa may pagsabot nimo ani, future tense o past tense? Mateo 16:18. Future tense na, bro. Future tense. Future tense. Kay future tense man di ay ang imuhang pagsabot ani. Kining imuhang pagpadapat sa imuhang teksto diha sa imuhang iglesia nga past tense. Naa ba kay kapitulo bersikulo sa Biblia nga mabasa nga ang future tense natukod na? Wala. Wala, kay mali man ang pag-ingon nimo nga future tense natukod na. Wala. Mali man lang. Future gani. Okay. Ano matukod na ang future na? Future pa. Okay, sunod pangutana kay wala pa man di ay uyon ka wa pa siya natukod. Di na nimo supakon. Uyon ka nga future tense kay wa pa man dai natukod. Uyon ka nga wala pa natukod kay iglesia. Tumagay yes or no? Wala pa. Uyon ko, wala pa. Sa adlaw nga gisultian ni Ginoong Hesukristo si Pedro niya nang so future tense gani. Paano ka makaingon na tukod na ng adlaw nga future man ang tinor ni Ginoo sa Ginoo? So di ka makaingon nga natukod na kay future man sa anang adlaw. Okay. Sunod pangutana kay anang pagsulti future. Ang iglesia Romano Katoliko sumala pa sa history bisag wala lang sa imuhang pagmamatuod nga referensya 33 AD. Kanang 33 AD asa man na sa Biblia nga natukod ang Romano Katoliko sa 33 AD? Asa man na sa Biblia? Wala mabasa sa Biblia nga 33 AD. Sunod pangutana kay wala man na mabasa sa kay wala man na mabasa sa Biblia 33 AD. Unsa nga teksto sa Biblia nga natukod ang Romano Katoliko? Basa ang kuan. Objection, Mr. Moderator. Unsa may objection, bro? Objection, Mr. Moderator. Kadala nga. Unsa may objection? Dili niya oras ang pagpanugo og basahon ba nako asa teksto diha sa Biblia. Ang akong pangutana asa sa Biblia kay kanang nasa Mateo 16:18 dili man ako na mao kay pagatukuron naman diha future man diha. Asa man sa Biblia nga natukod ang Romano Katoliko? Sige. Bro, yung pangutana asa man kuno sa Biblia, bro, nga natukod na ang Romano Katoliko?
kuan, di lang ko kakuan teksto ha, pero natukod ang Romano Katolik kung pagkalansang ni Ginoong Hesukristo. Objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection? Sa Dili pwede nga dili ko niya tubagon ana kay iya nang pamamatuod nga gitukod ang Romano Katoliko sumala sa Biblia. Unya, nigamit sa Mateo 16:18, dili man ako no pwede sa Mateo 16:18 kay future man na. Unya, ang Romano Katoliko is past tense, natukod na. Gipaninglan ako sa asa sa Biblia nga ang Romano Katoliko natukod na anang 33 AD. Asa sa Biblia? Asa ko no sa Biblia, bro, nga natukod na ang Romano Katoliko 33 AD. Dagdag, basa, nasa kuan. Nasa sorry hanap ang suga. Teksto. Sitas daw, sitas. Okay, ganit lang. Sige. Mateo 27 32 paglansang ni Kristo sa Kalbaryo. Mateo 27:32. Diyan Okay, sunod natukod ang pa simbahan na. Katoliko. Kanang Mateo 27:32, 33 AD na diha, tubaga yes or no? 33 AD na gilansang atong Ginoo. Okay, 33 AD. Kay matod nimo 33 AD, naa ka bay lig-on nga Bible scholar nga nagpamatuod nga anang paglansang ni Kristo 33 AD. Naa wala? Objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection, bro? Objection. Murag nigawas naman ang ato ang akong kauban, ang katbang sa atong tema ispan pagtukod. Wala naman tanan ang paglansang dili naman na mao. Sige. Pretense ko na siya nga to. Bro, pabalik lang sa kan, bro. Pangutana ana. Sige, kadlang. Ipabalik lang sa tema, bro, kay layo-layo naman tong paglansang, bro. Okay. Sige. Kuan bro, counter objection. Ang imuhang oras sa bilin 5 minutes and 47 seconds. Counter objection, Mr. Moderator. Siya nagtubag ana. Iya na gikan dili na sa kuha. Nga natukod ang Katoliko sa diha nga nalansang si Kristo. Yan ang teksto dapat iyang tubagon. Naa ba sa Bible scholar nga nagpamatuod nga sa paglansang ni Kristo diha natukod ang Romano Katoliko. Kani, bro. Sa iya lagi ka ng pangutana. Adara nasabtan ako, bro. Nasabtan ako pangutana ni Peter Pindon, bro. Naa ba kay Bible scholar, bro, nga ikapakita nga musuporta sa iyong pamahayag nga si Kristo nalansang 33 AD diha natukod ang Roman Catholic. Sige daw. Nawala. Bro, nagsabot magdadanihan nga inside kay Bible alam. So dili na ko matubag yung utana. Tumag, Mr. Moderator. Magsabot danihan wala tani. Mugamit man din siya experience sa ganyan. Asa. Blia lang. Sige. Ipatubag, Mr. Moderator, ang pangutana kay diha nagikan sa iyaha. Unsa man ni? Kadala nga mo hatag og clarification gamay ni. Unsa man ni inyong gisabutan? Apil lang referensya ni or Bibliyahay lang? Biblia na. Sige, bro. Kaya nangutana man siya, bro. Asa bro, nangutana man siya si Peter Pindon, bro. So pwede ka mo gamit og Biblia, bro, karon kinsa nga Bible scholar diha sa Biblia imong matug-an nga masuportahan ang imong pamahayag. Go ahead. Matikuan. Sa kilay, Bible scholar mo na. Right mo gani. Magkag Bible scholar. Okay, kasa. Bro. Kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Ibalik imuhang imong tubag kay wa di madungog na kadiri, bro. Putol-putol. Pangitag signal itong tarong, bro. Okay na. Madungog na ko. Kana. Higin mo okay. Hello. O kana, murag tinaw na. Ang Bible scholar nga istutan din sa Biblia. Si Mateo. Si Mateo. Ako to ba? Bible scholar. Facebook si Mateo. Si Mateo scholar mo na. Writer mo man. Okay, sunod pangutana, Brother Jerry. Nagsulti ba si Mateo diha sa imuhang gigamit nga 27:32? Nagsulti ba si Mateo?
nga ang pagatukuro ni Kristo natukod na unya ginganlan og Roman Catholic Church, nagsulti o wala nagsulti? Tubag kategorikal. Wala nagsulti pero si Wala. Ginoong Hesus nagsulti. Pero si Ay, wala. Ginoong Hesus Kay wala man dahil nagsulti, Brother Jerry. Hello. Kay wala man dahil nagsulti. Bro, kadala bro, Peter Pindon. Unya na bro ha, kay nabilin nga oras nga 4 minutes and 15 seconds. Brother Jerry, pangita sa signal mo na ba kay murag apike mo na mo signal bro. Kan ko na bro, kan dili ka putol-putol gini, maklaro usahay mong tubag gari bro. Kasi nagagamit na kuan. Okay na bro? Okay na. Di gid ba okay? Dili gud bro, kay murag mawala ni istorya nimo bro. Wala kay piso wifi da bro. Sayang kay ning pangutana ni Peter Pindon bro, unya imong tingog putol-putol. Yes. Okay pa. Diyan na. Hulog na. Sige, sige. Connection. Gitar siguro yung gamit. Kadit lang. Sige bro. 4 minutes and 59 seconds. Yes. Kadit lang. Bumili ako wifi. 4 minutes o 59 seconds bro. Kung nga ay mas 59 seconds. Sige. Kadang bro ha. wala na Ah. kuan na kapitlet na daan. Ay, kadit lang. Wala pa. Kadit lang. Hindi lang. Buenos días. Okay na. Gina ko lang. Okay na bro. Okay na. Sige, sunod pangutana, Brother Okay na, okay Jerry. na. Oh, sige bro, go ahead kana kay kusog pangutana. Okay. Sunod pangutana, Brother Jerry. Sa imong pag-ingon nga wala pa, ha? Walay teksto. Tinuod to baka Kasi wala pa. walay teksto nga ang pulo nga pagatukuro natukod na. Tinuod to baka Tinood lagi ito na teksto lagi. anay teksto. Unsa man nga teksto, Brother Jerry, nga ang pagatukuro natukod na? Yang masahon. Sa Bible, oh? Si Ha? Ay, putol-putol niya mo yung tingog, eh. ito paglansang lagi sa kite. Kalpagyo. Putol-putol mo ang tingog yapon, Atong Brother Jerry. matiyog na to. Brother Jerry, putol-putol yapon ni Bro, ako sang i-post ang kuan bro, 4 minutes and 10 seconds ta bro. Atong i-post dire kay murag apike jud mo hang signal dapita diha. Tingnan po dito. Putol-putol po dito. Putol-putol mo dito. Wala ka nangandam sa imong signal, Brother Jerry. Dapat na i-debate, magpangandam ka sa imong signal. Okay na signal ya. O, kana. Kana bro, murag tinaw kay bro. Sige. Kuwang na misan. Imong gihatag, Brother Jerry. Sunod pangutana, imong gihatag sa diha sa Mateo 27. Akong gibasa, wa gyud ko'y nabasa nga ang pagatukuro natukod na. Ang akong pangutana nimo, Brother Jerry, ipadayon pa ba nimo ang imong pagpamakak? Tumaga, yes or no? Padayon ako pagsulti sa tinood. Sige. Bro, unsa man na imong kamera bro nga imong mangtiil nakuha bro. Ipalihog ko no kog balian imong kamera bro. Ana kay aron makita mo naong. Sige go ahead bro, Peter Pindon 3 minutes and 51 seconds.
Okay. Ang akong pangutana, matod pa nimo imong ipadayon. Kana bang tao nga magpadayon sa pagpamakak bisag walay nabasa, iya gyud pamatuod nga naa gyud nabasa. Tao na sa Dios o tao sa yawa, tubag kategorikal. Na may mabasa, hatag na ko ng bersikulo. No? Objection, Mr. Moderator. Yes. Objection. Kung sa may objection nimo bro? Tao sa Dios o tao sa yawa? Tubaga ko no bro. Ang kana ko no Tubag. kuan tao ba daw sa Dios o tao sa yawa? Tao ko sa Dios, kung nagsulti ka sa tinuod, ako'y bersikulong gihatag. Tao sa Dios. Sunod pangutana, Brother Jerry, giniingon mga tao sa Dios, asa man sa kapitulo, bersikulo sa Biblia nga ang tao nga nagpadayon sa pagpamakak tao sa Dios. Asa sa Mr. Biblia mabasa? Objection, Mr. Moderator, out of context na ang iyang pangutana, ilayo na sa topic. Okay. Bro, Okay, counter, Mr. wala kay Moderator. counter bro Peter. Yes, na ko'y counter, bro. Ang akong counter, hinumdumi Brother Jerry, nga ang ako ang pangutana, ang imong tubag isundan taraka. Hinumdumi ginagmaayo. Akong gibasa ang imuhang teksto, wala ko'y nabasa nga ang pagatukuro na tukod na. Gipangutana ta ka imo pa bang ipadayon ang imong pagpamakak, mitubag kang ipadayon. Karon kay ipadayon man dayon nimo kining tao nga magpadayon sa pagpamakak, tao ba ni sa Dios o tao sa yawa? Imong tubag, tao sa Dios. Naakabay Mr. kapitulo Moderator, bersikulo out of sa context. Biblia. Dali lang. Naakabay teksto sa Biblia nga ang tao nga nagpadayon sa pagpamakak, tao sa Dios. Naa o wala? Tubag kategorikal. Mr. Moderator, out of topic. Mhm. Palihog lang. Desisyon, Mr. Moderator, desisyon. Okay. Desisyon, Mr. Moderator. Bro, Kay, kumano siya, objection. Ane man ko bro, imo man ko tong gipamahayag ka ganina bro. Nga imo yung ipadayon. Ang pangutana ni Peter Pindon, kung kani bang imong pagpadayon, katawhan pa binis Ginoo, katawhan sa yawa. Tao ko sa Dios, kung nagsulti ko sa tinuod. Mo gani. Naakabay kapitulo bersikulo. Sige na, tubag ka. Desisyon, Mr. Moderator. Og na, di ihatag pag wala, di wala. Kung sa man bro, makahatag kag bersikulo bro o dili? Kung sa mga bersikulo, Bersikulo ka Kaya tong minali sa pangutana di ay. i-repress yung pangutana bro, i-repress yung pangutana, ibalik bro. Okay. i-repress. Kapitulo, bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang tao nga nagpadayon sa pagpamakat katawhan sa Dios. Oh, ikaw man nagtubag ana. Asa man sa Biblia, mabasa. Tao li ko sa Dios, wala ko na makat. Nagsulti ko Asa sa gani, tinuod. asa gani imong konteksto. Mr. Moderator, liyo ko Mr. Moderator kay aron niya. Bro, asa man imong teksto ana bro, nga kuno ingon ni Peter Pindon, tao ka sa Dios. Ang nagsulti sa tinuod, tao sa Dios. Nagsulti ko sa tinuod, sa tao ko sa Dios. Dili na mao. Ayag likay-likay kay di na mao. Asa man bro, nabakay bro, makahatag ba kag teksto sa Biblia ingon ni Peter Pindon nga tao ka sa Dios? Yes or no? Signal bro, putol-putol mo. Naraman bro. Hello. Hello, hi. Yeah, signal defense ng tuwan. 3 minutes and 7 seconds. Sige na, tumaga na. Ay, sige ka paghagad-hagad og debate niya, di man na ikabalong na ipatubag di ay. Tao li ko sa Dios. Nagsulti ko sa tinuod. Alagi. I-explain lang. Okay. Wala ko- Asa imong bersikulo ana bro ingon si Peter Pindon? Desisyon, Brother Eugene, desisyon. Bro, makahatag ang bersikulo bro dili. Siyo. Kung mga yung bersikulo, klaro naman kayo na. Kailangan ba ba na nag-bersikulo? Sige, asa imong bersikulo bro? Unsay bersikulo? Gi hatag daw. Para magkapadayon ta. Wala. Wala. Sige, next question. Kaya wala. Sunod pangutana, brother. Sunod pangutana, brother Jerry Tumala. Matod pa nimo katawhan sa Dios unya wa man day kay mahatag. Ipadayon pa ba nimo ang imuhang pagpamakak? Tubagay yes or no? Dili, padayon. Kung wala mo ko na makat. Dili ipadayon. Sunod pangutana, brother Jerry, kay dili naman day nimo ipadayon ang pagpamakak. Uya na nga karon nga kanang imuhang pagpamakak imo nang giundang. Tubagay yes or no? Wala ko'y gisugdan nga pagpamakak. Wala ko'y undangon. Kaya wala ko'y Okay, gisugdan.
Sunod pangutana, pila ba ka minuto, brother? 2 minutes and 27 seconds. Okay. Matod nimo sa imuhang pamamahayag, si Pedro pangulo sa Romano Katoliko. Asa man ang imuhang kapitulo bersikulo sa Biblia nga si Pedro pangulo sa Romano Katoliko? Imo na pahayagan niya. Mateo 16:18. Okay, sa Mateo 16:18, brother Jerry, akong gibasa. Wala ko'y nabasa nga nag-ingon si Pedro pangulo sa Romano Katoliko. Ipadayon ba nimo ang imong pagpapakat? Tubaga yes or no? Ato baga, objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection? Dapat mungutan na siya sir na may pa-explain pa ko niya kung nabay pangulo niya nakabutan di kay diretso sa gingon nga na makat dayon mali man na. Abuso man na siya sa kwan categorical question. Okay. Counter objection, Mr. Moderator. Unsa man? Ang counter, akong gibasa ang imuhang teksto nga si Pedro pangulong pare sa Romano Katoliko. Wala ko'y nabasa. Oh. Di pangutan na taga imo mang ipadayon, na imong kagdilit na nimo ipadayon. Oh, sano ba gihunong nimo imong pagpamakak. Karon dili naman ka magpadayon, sato ba? Uyon na ka karon nga imong gihunong ang imong pagpamakak. Tumagay is or no? Ayaw sa ito saksak ito. Ayaw sa diretso conclude nga na makat pa-explain na sa ako. Di man ko Ano, pa-explain. Diretso na makakonclude na makat ko. Muhunong mo kasi mo ang tubag. Pag tubag nimo tubag kag explain dito, dili kay muhunong ka. Sayang kay akong oras. O sige, mag-explain ko. Mayroon ko nga si Pedro ang pangulo sa simbahang Katoliko diya sa Mateo 16:18. Kaya di mo siyang bato ni Ginoong Hesukristo. Bato meaning pangulo na siya. Muna siyang pasabot din ha. So kung sa malay pasabot anang bato, dili din na pangulo. Mo bitang himo siyang bato kay pangulo siya sa simbahang Katoliko. Okay, sunod pangutana, Brother Jire. Asa man kaana nga referensya o asa man kaana nga pagtuon nga ang bato ang iyahang meaning pangulo. Asa man kaana nga kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang kahulugan sa bato pangulo sa Romano Katoliko. Sa may nang haligi, pangulo man na. Objection, Mr. Moderator. Yes, unsa may objection? Unsa ka kapitulo bersikulo sa Biblia nga nagpalig-on nga ang bato pangulo sa Romano Katoliko. Sige bro. Unsa ka kapitulo bersikulo? Unsa ang kapitulo bro? Ihatag ang kapitulo bro. Mateo 16:18. Mo bitang ingon diya nga ipatong ang haligi kang Pedro. Kay siya ang mahimong pangulo. Ang pangulo sa balay sa mulay haligi, di ba? Okay, sunod pangutana, Brother Jerry. Sa imuhang teksto, wala gyud nag-ingon dito nga ang kahulugan sa bato mao ang pangulo sa Romano Katoliko. Ipadayon pa ba nimo ang imong pagpamakak? Tubagay yes or no? Wala ko na makak. Wala ipadayon. Objection, Mr. Moderator. Yeah, unsa may objection bro? Wala ko nangutanag na bakak masag wala. Ang ako ang pangutana, ipadayon pa ba niya o dili? Objection, Moderator. Wala ko na makak. Kung imo mapuputan o ginana, i-prove sa kanang Wala. Wala di unsa man day imo ang giingon. Nga pangulog pare ibato asa man ang kahulugan. Binuang man imo ha. Di, bakit kayo na? Ay, sige na ko na, basahin ako sa Biblia, be. Atong basahon, be. Be, Suko. ibabasa na, daog na ka. Laksan. Basahan mo lang imo nga. Pamakak mga dalang tao. Okay, bro. Moderator. Wala kay mahatag bro. Next question. Decision eh. Wala say mahatag bro. Wala say mahatag bro. Oh, walay mahatag. Ah, Karon kay wala man ay mahatag nga kapitulo bersikulo sa Biblia. Ang pangutana nako nimo, ipadayon pa ba nimo ang imuhang bakak tubagay yes or no? Mr. Moderator, mali na nga Asay mali. Ngalong may naman sa ipadayon, ngalong mali ko lang mga tag nga bersikulo. Bakit din na? Asa man kagika na ng opinyon na. Bakak nag-debate ka sa kuya, imo ra kong ilaro na ning social media, kawa man gani kay teksto ni ihatag. Bakit din na? Automatic bakit din. Ikaw, wala man kayo. Paminaw sa, ikaw wala man ka sa Biblia. Bakit din Decision, sa? Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Unsa may objection? Gaya ning mag-debate nga. Tablaw nag-iilad tani. Unsa may objection? Mr. Moderator, Ah, Decision, Mr. Moderator. unsa may objection nimo bro?
Objection ako, makinahanglan nga naa kay desisyon sa ako ang pangutana kay ang iya makigribat na sa ako ang pangutana sa iya. Bro, ang akong desisyon lagi bro, wala jud say mahatag. I-next question na lang na siya. Kay malangay ta diha. Next question. Okay, Next question. last question na ta bro, kay 40 seconds naman ni mo bro. Okay. Kay wala ka may nahatag, brother Jerry. O yun nga karon nga dili dahil ni sumala sa Biblia kay wala ka may tekstong ihatag. Tabagay sure no. O yun ko, dili sumala sa Biblia, pero wala na nagpasabot bakak, kay ikaw wala ka sa Biblia, bakak kay ka. Thank you, thank you. Thank Sige. you, brother Eugene. Okay, salamat kayo ninyo. Ako ning kuan ha, salamat sa inyong bro, salamat sa imong pangutana. Salamat po Brad Tumala sa imong pagtubag sa pangutanang Peter Pindon. Kay naa pa man dinhi siya schedule po moderator sa unya, di ta maglangay atong sugdan ni Brother Peter Pindon. Imong panahon gubuon nimo ang pahayag ni Brother Jerry. Go. Okay, mayong gabi sa nano, labi na sa kong katbang taon nga napuros na lang gid sa pagpamutbot aning social media. Matod pa niya, siya mo nag-ingon. Diya sa Mateo 16:18, si Pedro Pangulong pare. Pangulo na kuno sa Romano Katoliko. Si Pedro. Ipangutanan na ako siya, makahatag ka ba kapitulo bersikulo, wala di ay. Ato ba, iya-iya na di ay ni. Ipangutanan ako sa ipadayon ang pagbabaka. Ipadayon po niya. Kaya nagsulti na kuno sa kamatuoran. Ay, kamatuoran? Kamatuoran na nang wakay teksto di ay. Wakay mabasa, brother Jerry. Diri sa imuhang teksto nga, nag-ingon nga, si Pedro Pangulong pare, number 1, lukapa ka ning imuhang teksto. Number 2, sa imuhang pumahaya ganiha, sa imuhang stand ganiha, si diya sa Mateo 16:18, future tense. Ang imuhang tema, past tense. Naa ka ba'y kapitulo bersikulo nga kanang future tense diya sa unahan natukod na. Mateo 16:18 gyapon. Ang Mateo 27:33 man siguro timong ingon. Paglansang ba ni Kristo 33 AD na? Ay pag sure diha, paglansang ni Kristo 30 AD na. Brother Tumala, pagtuon sa inyong history. Kamatayon ni Kristo 30 AD. Wa day hibalo ana. Ug maingon nga karon nga 33 AD si Kristo kwintahon ni maayo kung unsa siyang tuiga nagsugod ang iyang ministeryo. Kung nagsugod ang iyang ministeryo diya sa Lucas 3:23, 27 ang iyang panuigon. Unya tulog tunga ang iyang tuig nga nagministeryo, tulog ka tuig kapin. Sa to pa 30 ang iyang tuig diya siya nagilansang. Yan nabot mo ng 33. Inyo nga man ang doktrina ng 33 AD. Di ba? Dako kay magpamutbot, brother Jerry. Muna kung imuhang lantaon ang Biblia, brother Jerry, dili ka makastand nga Romano Katoliko. Dili nimo na mapanghambog. Kung subayo nimo ang Biblia, brother Jerry, kwintahag maayo ang iglesia nga iyang pagkadadon sa iyang atubangan. Putli, walay buling, walay mansa, walay kunot, walay kasaway. Kanang inyong iglesia, pasado ana. Magpista ramang gani mo dunay tari, hantak, pahubog-hubog, ug unsa pa? Giwali ni Paul Alima nga ang palahubog bakasod sa gingharian sa langit maluwas. Mao na inyong iglesia nga imong ipanghambog. Dapat maulaw ka na oy. Dapat maulaw ka kay ngano man kutob ra mo sa pagpamatuod pero diha sa inyong kinabuhi dili mo tinuod. Asa may tinuod ana? Brother Jerry. Asa may tinuod? Kanang mabasa diha sa Mateo 16:18 nga claim ninyo. Wala na nag-ingon. Wala din nag-ingon sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko na. Bisa akong basahon na Mateo 16:18. Na ba Romano dire? Og sultihan ko ikaw si Pedro. Og ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Nagisgot siya nga wala na'y kamatayon, dili na mabuntog sa kamatayon ang iyang iglesia nga iyang tinukod. Nganong kamo na may lagi mga matay? Yes, tilan. Wala kay pagtuon sa Biblia, wag komparasyon sa pagtuon. Dapat i-compare nimo. Basaha ang unang Korinto 15:57 padulong sa 58. Sa kalit nga pagpamilok ilisa niya ang iyang lawas nga dili na madunuton ug ang kamatayon wala nay gahom diha kaniya. Mao na iyang iglesia nga iyang pagatukuron nga ang gahom sa kamatayon wala na wala kasabot ana no.
Nya unsa pa gyud? Ang iglesia nga iyang pagadanon sa iyang atubangan, walay buling, walay mansa, walay kunot, walay kasaway. Kamo na. Pastilan. Kadako kayo angkon-angkon. Tanawa katong pista sa Senyor Santo Niño. No. Dili ka maulaw ato nga halos magligid-ligid na sila sa dalan tungod sa kahubog. Nya ang kuno nimo nga tinukod ni Kristo. Be, tindahan ako ng mayo. Di ka maulaw ana. Dapat maulaw ka kay ano man. Dili haom diha sa inyong iglesia kay kanang inyong iglesia napay kamatayon, napay bulingit, hugaw pa sa igit. Unya paghuman ipanghambog nimo nga tinukod ni Kristo. Na di katilaw kag kasaba kay ano man mahilig mug angkon-angkon. Mahilig mug angkon-angkon. Na makabasa sa Mateo 16:18 gipakutan na bitaw kang ipadayon ba nimo ang imong pagpamakat? Imong ka imong ipadayon, kay nagsulti ka sa kamatuoran. Nangutana ba kung sa imo ipadayon ba nimo Brother Jerry ang kamatuoran kay mao na imong tubag? Ha? Wa ko nangutana ana, hinumdum unsa akong pangutana sa imo ha? Ipadayon sa akong pagbasa Brother Jerry, wala ko'y nabasa nga ang pagkatukuro natukod na. Ipadayon na ba nimo imong pagpamakat? Unsa may imong tubag? Akong ipadayon ang kamatuoran. Wala ka nabungol? Nangutana ba kung sa imo og ipadayon na ba nimo ang kamatuoran o dili? Ha, Brother Jerry? Lison di ay kayo nga makigdibita sa kulang sa pagpagdungog. Dili makatarong og dungog. Kaya nga naman, ang itubag lahi. Dapat unta, mutubag ka, sumala sa akong pangutana, dili kay mutubag ka, nga wala akong ipangutana. Nangutana ba ko sa imo nga, Brother Jerry, padayon ba nimo ang kamatuoran? Wa ko nangutana na, Brother Jerry. Muna ikwinta ha. Muna nga, ang imo nga untang itubag sa Biblia, kaya untang tinuod nga naa sa Biblia, dili kay magtubag nga wala sa Biblia. Kung sa'y buot pasabot nimo ang mga tao nga naminaw, imo rang ilaron? Ha? Nga bisag wala, ingon nimo na? Ha? Dili ka maulaw nga magsigag angkon-angkon nga tinukod ni Kristo niya, ang Romano Katoliko nga imo ang ipamatudan, hugaw pa sa igit. Di ka maulaw ana? Tanawa og na mga pista-pista, suruya. Oh. Na diha gasuroy ang mga burikat. Oh, na diha gasuroy ang mga bayot. Oh, na diha ang inom, na diha ang hantak sugal. Bingon ra ba dayon mga iya man na sa barangay? Na diha ay kapistahan sa barangay. Senyor Santo Niño sa barangay. Sa simbahan na oy. Ay magpagpalabi kog pangilad kay ngano man di na siya sa barangay. Walay Senyor Santo Niño sa barangay. Senyor Santo Niño na sa simbahan. Alang sa imong kasayoran, Brother Jerry. Oh. Karon, imong ipamugos sa tinukod mong Kristo? Asa man kapitulo bersikulo nimo sa Biblia? Puros magabot-bot ang imong ipagtubag sa kuha? Asa man dapit? Wa jud kay napaparog nimo. Mateo 16:18, wa po'y Katoliko diha. Unya, future tense. Wala po ka nakahatag og kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang pagatukuro na tukod na. Asa man ako imong teksto diha? Mateo 16, Mateo 27. 2 minutes, bro. Gihatag yan sa sige bro, thank you bro. Sa Mateo 27, ha? Dapat bisag hutdo ni mga 27. Wa gyud naghisgot diha nga ang pagatukuro na tukod na. Nya padayon pagyapon nimo na imong pamutbot. Dadon na nimo sa object-object. Brother Jerry, dili na magsilbi. Atong tan-awon kung unsa nga sikta o unsa nga pundok ang imuhang gibarugan nga imuhang ipahaom sa Biblia. Sultian ta ka Brother Jerry. Ikaduhang Timothy 2:19 ang Dios ray nakaila sa iya mo nilig-on nga pagkaturanan ug ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Gitudlo na diha sa inyo ha? Ha? Wala. Kay mismo gani, ha? Mismo gani ang pare nga si Darwin Gitgano gainom. Ngano man kanang hubog makahimo pa nagtarong? Wala na kay ngano man naa na sa iya ang espiritu sa bino. Yan mo na imong ipanghambog. Umdakan na ninyo eh. Oh. Wala ka naghuna-huna nga atong debate namo sa atong bata nga giingon ninyo nga ni daog. Di man gani katubag og 1 minute. Wa man gani kay balo. Salamat bro.
Wa man gani si kahibalo ug unsay future tense o past tense. Ang iyahan ako no kanang future tense natukod na. Sa imo hapon karon ang future tense mabasa sa Biblia nga natukod na. Asa man napit sa Biblia nga natukod na? Ang iglesia nga iyang pagatukoron wala na igahom ang kamatayon. Ang mga RCC nga napamay nga matay kay nga naman di pa na mao ang iyang iglesia nga iyang tinukod. Kay ang gisulti diha sa Mateo 16:18 pagatukoron future tense. Mao po na siya ang giingon diha sa Episo 5:27 ang iglesia nga pagadadon sa akong atubangan future tense gyapon. Kaya kanang pulong pagadadon, future na. Ang pulong gidala, ang pulong nadala, Okay bro. ang pulong gidala, present tense. Time na bro. Pulong gidala, past tense. Ayun, salamat. Ug may gabi ka na itong tanan. Sige. Okay, brother Jerry, andam na kas pagpangutana bro. Okay bro. Sige, atong ihatag ni Jerry Tumala, Brad, o ni Peter Pindong sa pagtubag. Ayun bro. Unang pangutana. Sige magbalik-balik nga pag walay mabasa sa Biblia bakak. Kagay kog bersikulo nga nag-ingon, pag walay mabasa sa Biblia bakak. Objection, Mr. Moderator. Kaya wako nagmatuod na nga wala nabasa sa Biblia baka. Sige. Bro, wala man daw siya nagpamatod ana bro. I-rephrase lang ang pangutana nimo bro. Katong pangutana nga subo sa iyang gipamahayag bro. Sige sa balik-balik ka gani ha, mo bitaw sige sa giingon nga dili na tinod nga Katoliko ang giingon ni Ginoong Hesus diha sa Mateo Ang 16:18. Pangutana na bro. Pangutana related sa iyang related sa inyong tema bro. Related sa inyong tema ipangutana. Nagpasabot ako bro sa kumputana bro kay mo jig na po na ron. Sige. Gani sige mo sa balik-balik. Gikat na kong oras, ha? Wala Katoliko diha sa Mateo 16:18. So, but pasabot ana nga kung walay babasa bakas karon tubaga nga akong pangutana. Tagay kog bersikulo nga nagingon nga pag walay mabasa sa Biblia nga kapitulo, bersikulo. Decision ni bro Eugene. Mr. Moderator, decision ni. Okay. Bro, Kumatuod na. kanang iya bro, wala man siya nagkuha na bro. Ang ako lang, isubay ra gyud sa inyong hang tema bro. Ang imong tema bro, pamatud-an mo Roman Catholic Church, gitukod ni Kristo, gisupak man ang Peter Pindon bro. Dihar jud ka pangutana inline sa inyong ipamahayag bro, og inline sa inyong topic. Masama imong ipangutana ni Peter Pindon bro nga i-counter nimo sa kana pa ipangutana na bro. Go, sige. I-resume na kong oras. Mao gani na bro nga nangutana ko niya sakay ko bersikulo nga pag walay mabasa bakak kay sige man sa giingon gud nga bakak lang akong giingon nga Katoliko ang gitukod ni Ginoong Hesukristo kay walay mabasa kapitulo bersikulo. So ang akong pangutana sakay ko bersikulo nga nag-ingon nga pag walay mabasa sa Biblia bakak. Inline man na sa kuang tema na akong pangutana. Decision ni brother Mr. Moderator, decision ni kay. Okay. Umana ka nag-decision eh pagkon balik na po niya. Sige bro, dili kita magkasinabot ano bro. Magsigitag balik-balik ana. Alay pangutana na lang bro. So kung dili siya magkatubag, but pasabot gaya nga kung walay mabasa sa Biblia, i-automatic na to og bakak. So karon sulod nga pangutana. Kung sa man dahil mong kamong mga membro sa SDA, puro dahil mo maayo. Tubag, yes or no? Okay. No, dili ko mo ingon nga puros may maayo kay ngano man kanang SDA naa diha ang pagatukuron. Pero ang Dios rin nakahibalo ana. Wa po ko nang hambog nga si Adventist maoy tinukod ni Kristo. Pero diha sa 70 Adventist naa diha ang mga katawhan nga iyang pagatukuron. Sumala pa sa pinadayag 14:12 ania ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan sa mga nagatuman sa sugo sa Dios og naghupot sa tinuohan ni Ginoong Hesus. Mao nang iyang pagatukuron. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, tagay kog bersikulo nga ang pagkatukuron nga iglesia ni Ginoong Hesukristo diha po sa SDA. Okay. Yes, dahil kapitulog bersikulo, pinadayag 14:12 sa kong giingon, nagatuman sa sugo sa Dios. Okay, kami na sa ayaw sa sapaw-sapaw. Nagatuman sa sugo sa Dios. Asa bro, i-pause na akong oras bro ha. I-pause na akong time. Brad, wala pa man nahuman si Peter Pindon sa iyang tubag. Paminaw lang ta bro ha para di tayagaw bro. Ayaw lang sa pa bro ha. Sige go. Okay.
nagatuman sa sugo sa Dios. Unsa may sugo sa Dios? 10 Commandments. Gawali may tungkol sa 10 Commandments. Oh. Unsa man ang ikaapat nga sugo? May tungkol sa adlaw ipahulay. Gawali mi ana. Kaya naman, mainantuson sa mga balaan sa mga nagatuman sa sugo sa Dios og naghupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Unsa man ang tinuhan ni Ginoong Hesus? Lucas 4:16, sa matag adlaw ipahulay na sulod sinaguga. Muna yang tinuhan. O sunod pangutana. Bro, wala niya matubag akong pangutana, objection kaya akong gipangayo, litra por litra nga Seventh-day Adventist. Kagay ko bersikulo nga nag-ingon nga Seventh-day Adventist diha ko aron sa Seventh-day Adventist ang iglesia nga pagatukuron ni Ginoong Hesus Kristo. Diba? Di mo nalibog mong kuha na yung mga bro. Unsa man na objection mo pangutan. Objection Mr. Moderator. Nya mga may objection pag katapusan sa iyang ingon tubag. Di na objection bro. May klaro brother. Jerry so, pagpalayan tani, undangon tani. Ayaw sa akin, gusto na tubag, mudangon na noon. Kapag sa pangutana. I-clarify lang na mo kana gong objection bro nihatag ka og kanang kuan ba ni object ka nga unsa imong objection nga nakita nimong mali sa yaha. Ayaw kana imong ending nimong tubag anang utana nagkana. Sige pangutana na lang bro. Sige. Pangutana na lang. Sige bro. Yeah. Balik ko na po pangutana. Oh. Balik ka. Dagay kog bersikulo nga nag-ingon nga ang iglesia nga pagatukuron ni Ginoong Hesukristo diha kuhaon sa Seventh-day Adventist SDA ha. Ayaw Okay. pag-ingon nga Umagda mga kung butang medyo is di bersikulo nga naay Seventh-day Adventist tubag. Okay, motubag na ko. Sa tubag, yaan na nimo ang imong pagbarog nga Roman Catholic Church nga tinokon. Dili na sa Seventh-day Adventist, tubagon ta ka. Ang prinsipyo sa Biblia, Brother Jerry Tumala, basahon unya sabton. Unsa may ako ang bot ipasabot nga diha siya mukuha sa iyang katawhan. Ha? Sumala sa pinadayag 14:12, aniya ang agda sa mga minantuson sa mga balaan, sa mga nagatuman sa sugo sa Dios ug nagupot sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Gi-explain na ako nimo ganiha nga ang Seventh-day Adventist nagatuman sa sugo sa Dios unya naghupot pud sa tinuhan ni Ginoong Hesus. Oh, diha kuhaon. Asa niya kuhaon dito diyan sa pakirog sugo? Gitawag og law breaker. Oh, unsa man ang law breaker? Pag-ingon sa Ginoo nga dili ipakaon, ipakaon. Pag-ingon sa Ginoo nga hinumduman lang ipahulay, ipakalimtan. Lubricate ba? Yaday kwaon? Sunod pangutana. Wala matubag ang akong pangutana kay wala SDA Okay, na objection, kabutang Mr. diha. Moderator. Bro. Objection, Mr. Moderator. Kung unsa may objection nimo? Side comment, Mr. Moderator. Wala na kuno natubag. Okay, sige. Ani bro. Sa mga pangutana. Bro, iyahang kuan nasabtan ako siyang pangutana bro nga kanang masabot. Ayon siya nga masabot kay sabton. O nya next question bro, para dita malangay. Next question. Next question. Kaniya sige kag pangita gyud litra por litra nga simbahan Katoliko. Karon pagitaan ko tika litra por litra nga Seventh-day Adventist nga nasinga gyud sa Biblia nga Seventh-day Adventist gyud ang kuhaan ni Ginoong Hesukristo o pagatukuran niya nga iglesia. Tubag. Seventh-day Adventist Kata mo lagi nga naman. Pinadayag 14:12. Diha ginaan niya kwaon kay nga naman agdahon niya ang mga balaan tungod pinagtuman sa sugo sa Dios. Kanang naa sa Mateo pinadayag 14:12 Brother Jerry, mao na siya ang pag-agda niya sa iyang iglesia nga iyang pagatukuron, iyang luwason ba? Kay kanang pulong pagatukuron niya linuwas. Wala nay buling, walay mansa, walay kunot, walay ikasaway. Mateo 16:18, bisan ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog kanila. Oh. Ano pa? Wala nang kamatayon. Niluwas ang iyang pagatukuron dili kay ingon nga Katoliko, napit kamatayon. Oh. Pero diha kuhaon sa Seventh-day Adventist. Amot lang ka. Naba po kuhaon sa Roman Katoliko nga lubricator man. Oh, sunod pangutana. Matod mo. Nagkasunod ka sa sugo ni Ginoong Hesukristo. Nakakabay mabasa nga bersikulo nga nag-ingon ang Ginoo adto pa magpasakop sa iglesia nga gitukod ni Ellen G. White. Nawala. Basta gamaw ka mo sabot. Basta gamaw ka mo sabot. Kaya ang pinadayag 14:12 si Mrs. White nagtudlo may tungod sa kasuguan.
Unya ang Seventh Day Adventist. Objection Mr. Moderator. Pagsabot ang atong Okay bro, asa iposa na kong time bro ha, kay na objection si Peter Pindon bro, unsa man na bro? Gatubag pa ko Mr. Moderator, unya nagsigipon sa yaw-yaw. Sa pagkasabot sa ato mga listeners ani okay, nga. okay. Brother, human na ba ko niyata ganina kuan brother ha nga bawal yun ta mosapaw bro. Kay mayagaw ta dire bro, di ta kasabot sayang kayong tubag ni Peter Pindon bro, nya di ta magkasinabot dire kay mosapaw puga. Oh, yan na lang. Naman kay panahon sa pagstorya bro, hulata sa si Peter Pindon nga mo next question siya bro. Okay. Pag ingon ni Peter Pindon next question ay hara dayon imong pangutana. So while nagtubag si Peter Pindon, naminaw ka siyang tubag ug wa ka kauyon siyang tubag, pag anda mo laing pangutana nga next question nimo. Sige, go ahead. Okay. Ang ako ang tubag na may babasa na ubanan sa pagsabot kay ang prinsipyo sa Biblia Nehemia 8:8 ang magabasa pasabton. Sa ato pasabton nato ang atong basahon. Nganong nakaingon ko nga ang gituko ang gitudlo ni Mrs. White diya sa Seventh Day Adventist ay pagaluwason nga naman si Mrs. White nagtudlo ay tungod sa pagtuman sa kasuguan aron nga dunay tay kaluwasan. Nganong luwason man niya? Tungod kay nag-ingon siya, ani ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan, sa mga nagatuman sa sugo sa Dios. Ang dahon dai ka, lubriker ka. Wala ay tagay kog tikso sa Biblia ang lubriker iya kag dahon. Oh, yang gitawag balaan. Oh, sunod pangutana. sunod nga pangutana. Wala nimo matubag yapon akong duha na ka pangutana. Okay, sir, Mr. Moderator. Bro, ayaw lagi ng side comment, bro. Dito largo pangutana, bro, para mahumanta. Sige. Sunod nga pangutana. Kana. Na siya sa Mateo 16:18. Dabay makita ang iglesian mo diha nga tinupod ni Ellen G. White. Okay, Mateo 16:18 dili nimo mabasa nga Ellen G. White ang iyahang tinungkod. Asa. Nga naman ang barong. Bro, Brother Eugene. na ako'y kanang kuha ni Brother Jerry tumala ba? Actually bro, nilayo ng Jugas team. Nagisgot na mga Ellen Gold White bro og Iglesia Seventh Day Adventist. I-focus lang is Roman Catholic Church siguro bro. Kay murag dili man siguro issue ni moderator Okay, bro. Brother Eugene, okay ra. Sige lang. Okay, Sige, Brother Eugene. sige, atoy padawon ni. At least nga. At least nga ato siya mga kunan. Okay, tumang na ko, brother. Mr. Moderator, side comment lang. Pwede? Ha? Ang akong tema mo gud ganina, side comment lang ko pwede. Sige. Ang akong tema mo gud ganina, akong pamatud-an na simbahang Katoliko ang gitukod. Kunya ako pong pamatud-an nga dili SDA ang gitukod. Mo nang nangutan ako mahitungod sa SDA kay wala man siya misgo sa SDA diya sa Mateo 16:18 si Brother Pindon. Sige, padayon lang yung pangutana bro. Sige, padayon lang Ang na. tubag nako, Brother Jerry, ang tubag nako diha sa gisulti ni Mrs. White, Mateo 16:18 ang imong pangutana, wala kay babasa nga Seventh Day Adventist ang gitukod. Oh, kay wala may doktrina lang nga Seventh Day Adventist ang gitukod. Kaya naman, ang amo ang doktrina pagatukuron, future tense, Mateo 16:18. Kinsa man ang mga katawhan? Kadto ng mga katawhan nga gihatagan og mga council ni Mrs. White tambag nga kinahanglan nga magatuman sa sugo sa Dios kay mao ka na siya feedback o mao ka na siya ato ang katungdanan sumala sa Biblia. Ecclesiastes 12:13. Katungdanan na sa tao nga magatuman sa sugo sa Dios. Oh, mutuman ka ay ikaw lang ang dahon na sa pinadayag 14:12. Sunod po na. Sunod nga pangutana. Sunod nga tubag. Bersikulo nga ikapakita nga ang iglesia giisugutan ni Ginoong Hesukristo diya sa Mateo 16:18 pagatukuron pa sa umabot nga panahon. Diba? Yes na. Kanang Mateo 16:18 day. Pagatukuron. Unya sa gikan diya sa Mateo 16:18 padulong sa pinadayag wala kay record nga ang pagatukuron natukod na. Tungod kay ang kanang pulong pagatukuron future tense nagtudlo siya sa tao nga ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog kaniya. Kinsa man na nga mga tao kato ng mga niluwas. Basahon nimo ang unang Korinto 15:57-58 nga ang gahom sa kamatayon dili na makadaog kanila. O ang gahom sa hadis kamatayon dili na makadaog diha kanila. Sa ato pa kinsa man dahil ng iyang pagkatukuron kadto ng mga iglesia nga nagmatinumanon diha kaniya kato nang mabasa nimo sa
ikaduhang Timothy 2:19 nga kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Nada sa inyo ha? Pista lang gan karon nga daghag antak, pare, inom. Nya nada sa inyo ha? Muna yung panghambog nimo, hugaw pa sa igit. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, matod mo, wala pa matukod. Punta itong gibuhat sa mga apostolis sa buhat 2:1 nga namunyag sila og nagsangyaw. Unsa dito dili dito sa iglesia para sa iglesia. Unsa dito Okay. duwa-duwa ra dito pagbunyag Okay. ug pagsangyaw. Tubag, Brother Jire Tumala, ang ilahang gibunyagan mao ang mga katawhan nga iyahang imimber diha sa iglesia nga iyang pagatukuron. Sa ato pa, mag-build siya mga katawhan, tudluan sa magpatinumanon sa kasuguan sa Dios aron nga mulahutay sumala pa sa Mateo 24:13 ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Imimber sa usa ka iglesia nga naa ng daan. 30 o 3,000 ka mga tao nga bunyagan kada adlaw imimber sa iglesia nga naa na daan. Buot pasabot diha sa iglesia pagatudluan. Tudluan nga mobiya sa pagkadautan aron nga mamimber sa iglesia nga pagatukuron. Understood? Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Okay, man ka. Sunod gito bag. Sige. Ingon man ka nga sa iglesia nga diha ng daan. Sa to pa natukod ang iglesia dai. Kay diha namang daan. Subag, natukod na daan ang iglesia walay labot sa iyang pagatukuron kay naa na daan wala pa si Kristo doon na yung mga iglesia sa Corinto, iglesia sa Sardes o iglesia sa Kamingawan. Ang pulong iglesia gitawag na siya og congregation of believer, Jesus believer. Naa ng daan. Por eso, kana nga mga iglesia, kung imuhang lantawon ang Mateo 16:18 diha sa Greek nga pinulungan o kodomio. Ang pulong o kodomio, ang iyang kahulugan mao ang pagpalig-on, pagtudlo. Wala siya nagmeaning diha nga Bill, wala si Bill. Sa kadali lang. Bro, unsa imong kan naharaman ayo lang pun hawa bro adto ra kasi mong gipunduhan ganina. Okay na ni. Kana. Okay na. Sige, padayon ko ha. Ang pulong o kodomio sa Greek nagkahulugan sa pagpalig-on, pagtudlo. Sa ato ba ang iglesia kinahanglan nga tudloan aron nga diha sa iyahang mga iglesia nga gipang tudloan diha siya mokuha sa iglesia nga iyahang pagatukuron. Kung imuhang basahon ang Episo 5:27, ang iglesia nga ako ang pagadadon diha sa akong atubangan mao ang iglesia nga walay buling, walay mansa, walay kunot, walay ikasaway. O kada nga iglesia mao na siya ang iglesia nga ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog kanila. Sunod pangutana. Kanang episo nga imong bersikulo nga imong gingon, wala may mention din ha nga ang iglesia pagatukuron pa. Unsa pangutana nimo? Sa episo nga imong gingon. Wala sa pagsabot. Ha? Brother Jerry, mutubag na ko ha. Uban sa pagsabot. Kaya ang iglesia niya nga iyang pagkadadon sa iyang atubangan mao ang iglesia nga putli. Walay buling, walay kunot, walay ikasaway. Kinsa may makapinggir puwing karon sa mga iglesia nga nagbarog nga na? Wala. Nga naman, halos tanan nga iglesia gikan sa Seventh-day Adventist Katoliko puros na siya mga bulingit. Hugaw pa sa igit. Muna nga dili ta makapanghambog ana. Kinsa may makatudlo ana? Kaduhang Timothy 2:19, ang Dios, ang ligon nga patungaranan nga ang Dios mo'y nakaila sa iya. Ug ang mga liya sa ngalan sa Dios kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Ug kanang mobiya sa pagkadautan mao nang iyang gi-welcome ani ang agdas mga mainantuson sa mga balaan, sa mga nagatuman sa sugo sa Dios ug naghupot sa tinuohan ni Ginoong Hesus. Ug kana nga iglesia mao nang iglesia nga gisgutan niya sa Mateo 16:18 nga ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog diha. Ato bro. Sunod pang utana. Wala na oras nimo bro, nahurot na bro. Nahurot na gyud. Salamat. Sige. Di nakakapangutana brother Jerry Tumala. Okay, so di ta maglangay kay napamunday ni debate sa Peter Pindon nga iyang moderatoran. Aritas 5 minutes unahon na to sa Peter Pindon bro. Gahid nimo bro. Okay, daghang salamat no, Brother Jerry. Nakita na to ang iyahang side karon. Wa na siya nangutana may tungod sa iyahang pima kay nga naman kita niya nga piang ang iyahang pima. Wa ikabarog. Nagpasabot nga nangita na siya og pagpangutana may tungod sa kuha.
Muna ako ang affirmative, di ba? Gibadlong sa Eugene, pero nagpadayon na yapon siya kay nga naman. Tikangkang gid siya sa iyahang pima. Dili lagi Romano Katoliko ang iyahang pinukod. Oh, dili oy. Ingna hinon Brother Jerry, tudloan ta ka diha sa Romano Katoliko, mga member nga nagpadayon sa paghimo og maayo. Pagtuman sa sugo sa Dios. Kana siya nga katawo o kana siya nga katawhan, mao nang iyahang pagatukuron. Ano nindot ni pabarog ninyo? Ayaw ninyo ipabarog nga ang tao nga makadungog sa inyong pagbabarog magsalig. Teknik na siya sa yawa, Brother Jerry Tumala. Oh, ibalik na ako, teknik na siya sa yawa, Brother Jerry Tumala. Ano man, imong ipasalig nga tinukod mong Kristo. Mao na nga bisag magsusapinday sa kahubog, ha? Bisan og magka-ligid na sa kahubog, bisag sugarol, bisag daghag mga chicks, mga babaye, bisag daghag kabit, kay member sa Roman Catholic Church, dunay kaluwasan kay tinukod ni Kristo. Iyan na sa sayawa, Brother Jerry. Musa likay na. Mas maayo pa ang imuhang gamiton sa pagpabarog sa Romano Katoliko ta. Kinahanglan magkinabuhi ta diha sa kang Kristo. Oh. Biyaan na to ang pagkadautan. Manay bagay nga itudlo. Biyaan na to ang pagkadautan. Magmatinumanon ta sa kabubuton sa Dios kay aron sa iyang pagpadayag. Usata sa iglesia nga iyang pagatukuron. Oh. Ayaw nang ipasalig nga mga member ka. Sos, Kuya Gaba. Paghambog ni mo na. Wa magani ko nang hambog gani sa Seventh-day Adventist nga mas arang-arang man sa inyo gamay. Muna klaro. Kung imuhang basahon Brother Jerry Tumala ang naa sa Mateo 16 padulong sa 18. Oh, 16 niya 18. Usa ka verse. Ang gahom sa kamatayon dili na makabuntog kanila. Nganong dili naman makabuntog? Mauna na siya ang iglesia nga iyahang pagatukuron o iyahang tinukod. Oo. Na-exist na ron? Wala pa. 2 minutes. Mga iglesia nga naa karon nag-exist. Salamat bro. Tanan nga mga iglesia karon nga nag-exist Brother Jerry, puros na dunay kamatayon. Oo. Una nga magkinabuhi lang ta diha sa kabubuton sa Dios. Kay og mopahuway manggaling ta sumala pa sa Juan 15, Juan 25, 11:25 nga bisan kita mamatay, mabuhi. Oh. Iyala Brother Jerry, itudlo na to ang Tinoo, dili itudlo na to ng bakat nga pasalig-salig ka nga Romano Katoliko ang tinukod. Nya pugaw pa dahil sa igit, sa baboy. Sos, Puriyagaba, makaingon yung Puriyagaba kay nga naman, ipasalig ninyo tinukod mong Kristo. Nya di gani makita diha sa inyong di makita diha sa inyong iglesia. Oh, usba na ninyo eh. Usba na ninyo ang tinukod, ang pagatukuron ni Kristo katong iglesia nga nagbiya sa pagkadautan. Sumala sa ikaduhang Timothy 2:19. Ano tinuod nga iglesia nga iyahang pagatukuron? Bubiya gid sa pagkadautan. Unsa man ang inyong nga sa ibalik na ko Brother Jerry. Kanang mensahe, ha? Kanang doktrina nga mamimber ka sa Roman Catholic Church bisag magsusapinday ka sa kahubog, bisag daghan kag kabit, ha? Bisan pagkawatan ka kay member ka diha sa Romano Katoliko tinukod kang Kristo, iya na sa yawa nga pagtulunan Brother Jerry. Mutudlo na sa tao nga way kaluwasan. Nga naman magsalig. Oh, sabot ka? 45 seconds bro. Nga mga naminaw. Salamat Brother Eugene. Mao na ibutang sa imong kukuti. Undangan ng inyong pagpaghambog sa mo mo'y tinukod nga naman di na makita sa inyong iglesia. Ugaw pa mo sa igit. Daghang salamat ug minggabi ka na kung tanan. Sige. Okay, so stop na nato ni reset. Okay, bro. Before ko mapadayon ning Brother Jerry Tumala, naman si ako ni hagiton si Juan, si Angel Faith Depen na magdebate hay tang duha per adto ta sa platform ni Pastor James. Sabay aplidoan ng James. Sige dito ta total nagdebatehan naman mo ni Brother Rockcham. Ako'y affirmatibo. Magdebate ta, magpili ra kog tema. Sige bro, Jerry Tumala, mayong gabi, ibang oras. Okay, mayong gabi eh. So una anita sa pagkatinukod sa simbahang Katoliko ni Ginoong Hesukristo. Gani sa diyang sige pa sa pangutana sa kuha, iya kung gigisa pagayon nabay mabasa. So
dili man tanang kamatuoran mabasa sa Biblia. Mabitaw miingon ko nga ikaw Brother Pindon, wa man ka sa Biblia dili kay ka kamatuoran. Unya, pag pangutanan ako siya na may bersikulo nga nagingon pag wala sa Biblia bakak, wala siya kahatag. So kana iya ha, putro po sa naulay sa naiyahang argumento nga pag walay mabasa bakak siya mismo di mo makahatag og bersikulo. Karon ako sang gigisa og pangutana, pila ka pangutana akong pangutana siya nga walay bersikulo ikahatag. Tulo upat, puro balibad siya, puro lang ingon nga sabta. Puro lang ana ra niyang tubag, pero wala siya bersikulo nga ikahatag. Karon anita karon sa pagkatinungkod ni Ginoong Hesukristo, Romano Katoliko. Mayon bata nga pag ang usa ka iglesia ng mga dautan, mayon automatic dayon nga dili na tinungkod ni Ginoong Hesukristo. Halimbawa Brother Pindon, nagtukod ka og balay nga naguba ang bintana. Ngayon anday ka dili ka nagtukod ana. Halimbawa karon nagtukod kag balay, nya gilupad ang atok. Ngayon anday ka nga dili ikaw gatukod ana. Ayo pag na brother. Kay murag hugas kamay ang imong style nga pag naidaot dili ngayon nakadili ikaw ang tinukod. So ang Ginoong Hesukristo dili ingon ana. Bisan pag naay mga bugoy maldito diya sa simbahang Katoliko, ang pagkamatukod ni sa simbahang Katoliko ni Ginoong Hesukristo dili na siya mawala. Gani sa sambingay ni Ginoong Hesukristo sa kumbira sa kasal, usa gingon niya dito. Nay usa ka hari nga nagkumbira. Unya giimbitar niya ang mga tao nga iyang imbitado nga mga dinapit pero wala na ngadto. So unsa iyang gibuhat, gisugo niya ang iyang mga sulugod at tumo sa kadalanan o imbitahan ninyo ang tanang tao para motambong sa akong kumbira. Nya nag-ending ning maong sugilanon nga nag-ingon nga ang nanambong sa maong kumbira mga maayo ug mga dautan. So pasabot ana nga porque ang usa ka iglesia na idautan niya natanga ang atong konklusyon dili na mao ang tinukod ni Ginoong Hesukristo. No, mali na ngano man ang mga membro sa simbahang Katoliko sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesukristo gitagaan niya og kagawasan, naay freedom. So kung ikaw dili ka mosunod aw imo lang kabubuton. Total, namin tayo individual judgment, namin tayo judgment pag-abot sa panahon. Di man na, porque Katoliko ka automatic na imong kaluwasan. Kaya naman kay freedom, kung dili mo sundo ng kung sa simbahang Katoliko, imuha ng kargo, ikaw hukman pag-abot sa panahon. Karon sige siya panahon sa simbahang Katoliko, na daw, puro dautan, muktaw akong gipukutan na siya. Kung kamo, puro ba mo maayo? Ngayon po siya, dili po sila maayo tanan, aw, naunay, di ka na sa imong hukom sa simbahang Katoliko. Usa ingon ni Ginoong Hesukristo Brother Pindon diha sa kuan Biblia. Usa ka mo tanaw sa puling sa laing tao, una sa nagtanaw ang truso sa imong mata. So Brother Pindon murag nay truso gaalis sa imong mata. 1 minute bro. Ang imong nakita. Kaya ang imong nakita ang mga dautan ra sa simbahang Katoliko. Tan-awa silipa ang imuhang sikta nga tinukod ni Igway. Kay perti po nang daghanang buang-buang din ha, patik-atik na. Tuo ko. Patik-atik na, pahambog sa social media nga maayo tanan. Pero ikaw karon mismo niingon ka nga kamo na pun mo'y dautan. So nganong magsige mo kag ang imo nakita ang Katoliko raman. Karon anita sa kuan, anita sa kamatayon, sige kag ingon nga ang bilis lang ng Katoliko dili na mao kay ang ingon ni Hesukristo sa iglesia nga nga tukuron walay kamatayon. Ang ingon din nga walay kamatayon, meaning dili sa maundang magpadayon siya nga babae hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kunya pag-abot sa panahon ang magpabilin nga buhi nga walay kamatayon mo katong mga maluwas. Pero katong mga bungbuang, katong mga baldito, aw siyempre asa man na padulngon. Okay, 43 seconds bro. Maldito man, di man mosunod sa simbahang Katoliko. Karon akong akong sige ko balik-balik nimo pangutana. Asa may bersikulo nag-ingon nga gisugo ka nga membro sa iglesia nga tinukod ni White wala kay kahatag. So unsa na imong ngono nagpamembro ka din na wa man kay bersikulo gibasihan bakat na imong desisyon dai kay wala man kay bersikulo nga gibasihan. Karon nangutana pa jud ko asa may bersikulo nga imong gipakita nga nag-ingon ang iglesia nga gisugutan ni Ginoong Hesukristo pagatukuron pa. Tayo na bro. Wala kay maipakita, masabot ra ang imong giingon. Bro, tayo na bro. Oo makana. Ito ore pagbakat day. Bro, time na bro. Okay bro. Okay.